Gipaniguro sa Department of Education sa General Santos City nga hanay na ang tanan kalabot sa ilang pagpangandam alang sa umaabot nga national and local elections sa syudad. Ani report. Sa tala sa Department of Education sa General Santos City, anaa sa 1,370 ka mga volunteer teacher ang magsilbi isip electoral board karong umaabot nga national and local elections sa 55 ka polling centers sa 26 ka mga barangay sa Gensan. Dugang sab sa maong ihap ang 54 ka mga non-teaching personnel nga langkuban sa mga school heads ang mo-assist sa electoral process. Matud sa DepEd, ang maong mga magtutudlo miagi na sa competency training kalabot sa eleksyon. Gipaubos sab daw sila sa examination sa COMELEC. Apan ginatutukan sab sa DepEd ang ubang panginahanglanon sa mga tunghaan nga gamiton isip polling precinct karong eleksyon sama sa kakulangon sa light bulb ug uban pa. Andam sab ang buhatan sa pag-provide og emergency lights kung ugaling dunay power interruptions. As of now, mga issues and concerns lang natin ay yung mga provision ng mga extension wires sa schools kasi ang iba daw na mga machines ay baka hindi sa classroom o baka malayo doon sa outlet. Ang mga teachers po natin ay magdadala din po ng mga flashlights nila para masiguradong in case na magkaroon tayo ng interruption sa power ay tuloy-tuloy pa rin po ang botohan sa loob ng mga polling precincts. Nakatagdasab nga magmugna og election task force ang DepEd nga pangunahan sa superintendent ug ubang tag-as nga opisyales sa DepEd alang sa monitoring ug evaluation sa dagan sa electoral process. Ang trabaho po ng election task force ay to monitor the conduct of the election, of course, and evaluate, of course, ang conduct ng election. So kaya May 11 pa lang duty na po kami to ensure na yung ating mga polling precincts and polling centers are available, accessible, and very ready for the upcoming elections. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.